abot ta mga kaigsunan, no? Uban ta sa atong programa nining kagabion. Ang atong text line, ang atong hotline mga kaigsunan karon 0905-893-5385. Balikon ko sa inyong mga text messages, ang inyong mga text messages ipadala sa atong text line 0905-893-5385. Mao kana ang atong text line mga kaigsunan sa tingog sa reformasyon. Sa mga kauban nato karon sa Facebook, just comment there sa ubos sa right comment area o nga ubos nga bahin sa atong live mga kaigsunan. Then atong tagaag pagtagad ang inyong mga comments, no? O comment diha sa ubos nga bahin. Okay. Now, sa di pa ta mo padayon sa unahan sa atong panag-uban, atong pasalamatan ang dapat pasalamatan, no? Humana nato na pasalamatan ang atong labang makagahom. Pasalamatan usab nato ang gihimong instrumento nga magkauban ta dinhi sa 5 ka mga XFM stations dinhi sa Mindanao. Dinhi sa may Jinsan, Davao, Tagum, Mati o Malay-Balay. Pasalamatan nato si Brother Uy, Doc Remilito Uy, no? Salamat kayo sa higayon nga kita makapaabot og mga pagtuon, dugang nga mga pagsusi sa balaang kasulatan pinagi sa atong programa sa tingog sa reformasyon. So thank you very much. God bless you. Kang Doc Remilito Oy, kauban sa iyahang pamilya. And then God bless also sa imuhang patigayon sa imong business. Aron daghan pa nga mga tabang nga imong ma-extend, no? Dili man sa unsa man, sa bisan unsa man nga paagi, no, nga ang Dios magagamit kanimo. Salamat usab sa atong General Manager dinhi sa XFM, si Edwin Garing. At sa uban pa nga mga station managers nga dumala sa mga station sa XFM. Og labi na usab sa atong mga technicians, labi na sa mga on duty karon nato nga mga technicians, maayong gabi og thank you very much, no, sa pag-assist sa atong programa dinhi sa may Davao City kang Sir Val, og dinhi pod sa may Tagum kang Sir Lu, og sa may Bukidnon Malay-Balay kang Sir Jaymar nga assist kanato karon mga kaigsunan sa technical mga kaigsunan sa atong programa. Okay. Now, mga igsuon, ang atong mga viewers karon sa atong live sa Facebook, mayong gabi usab kanimo Brother Rolando Nunez diha sa may Cebu City, no? Mayong hapon watching from Cebu. Kang Miraflor Lesera watching from Malabuyok, Cebu. Okay mga kaigsunan, ang atong mga viewers usually, no, gikan sa Cebu City. Oh, so lalay ko ng Diyos na ining mao nga kahigayunan nga kita magkauban sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ang ato dayong isgutan karon sa mga nagapaminaw, no, aron nga andam-andam mo nato ang atong mga kaugalingon sa atong topiko nga pagaisgutan mga kaigsunan, no? It's all about the origin, no? The nature and the destiny of man. Atong tukion karon mga higala sa atong panag-uban ang gigikanan, ang kinaiya sa tao ug ang iyang destinasyon. Atong tun-an kana mga kaigsunan kay mga tao ra bata, no? Importante nga atong mahibaluan ang atong gigikanan, asa ta nagagikan, tungod kay dunay mga pagtuon usab. I know nga dili usab mo makatuon ni ini mga kaigsunan, pero nigawas din nga mga pagtuon nga ang tao nagagikan sa unsa man ni asa man gikan. So atong hisgutan na karon mga kaigsunan unsa gi origin, ngano nga niat kita, ngano nga ingani ang atong kahimtang ug unsa pod ang atong destinasyon mga kaigsunan. Once again, welcome sa atong mga viewers sa Facebook.
Good evening and God bless kaninyong tanan. Just comment alang sa inyong mga text messages or mga comments nga atong mapahat sa atong mga listeners karon sa tingog sa reformasyon. Balikon ako ang mga nagapaminaw karon sa radio, sa kaman nga barangay, lungsod, probinsya, sakop dinhi sa Mindanao. Ang atong panag-uban, hatagan na tulay, pinaagi sa atong text line 0905-893-5385. 0905-893-5385. Good evening usab sa atong technicians diya sa Jensan, no, nga naka-hook up karon sa atong programa sa tingog sa reformasyon. Sa dili pa ta moadto sa unahan mga kigsunan, bot na kong ubanon kamo sa atong pagpasalamat sa Ginoo, pinaagis paghalad og pagampo. Amahan namo na kas mga langit ining taknaa sa kagabion. Among gipasalamatan amahan ang imuhang kaayo, ang imuhang mga panalangin nga among ginadawat sa matag adlaw. Salamat usab nga dili ikaw naghatag kanamo og higayunan nga kami magkauban karon dinhi sa programa sa tingog sa reformasyon. Nga dinhi among gahinan og panahon ang imong mga balaang pulong nga pinaagi niini magauswag ang among kahibalo. Magiyahan kami sa pag-ilakan nimo nga Dios nga labing gamhanan, mahigugmaon og maluluyon. Ginoo, ablihi ang among hunahunag kasing-kasing. Pinaagi usab sa balaang espiritu nga makig-uban sa among pagtuon. Hinaot nga kami mapanalanginan ining kagabion kauban sa mga listeners o viewers o sa gihapon among giampo ang among mga igsuon, mga kahigalaan karon nga nagapaminaw. Kung doon na sila'y mga balatian, doon na sila'y mga gihambin nga mga sakit sa pisikal, sa emosyonal, hinaot Ginoo nga ikaw maghatag og solusyon ni ining tanan. Og pasayloa usab sila amahan. Hatagi og kapasayloan, dawata ang ilang mga paghinulsol. Amo kining giampo uban ang imong pagpasaylo sa among mga sala sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among manuluwas. Amen. Okay, once again, welcome and good evening sa atong tanan, labi na gyud sa atong gikauban karon sa Facebook man, live na to, o sa live karon sa XFM stations, dinis Davao, Tagum, Mati, Malay-Balay, and General Santos mga kaigsunan. Now, sa dili pa ta moadto sa atong pagtuon, nga ang atong tun-an karon about the origin, the nature, and the destiny of man. Ang gigikanan, ang kinaiya o kinaiyahan, o ang destinasyon sa tao. Ato sang paminawan mga igsuon ang mensahe nga pinaagi sa awit nga buot na kong ipahat usab kaninyo mga igsuon. Dugang inspirasyon alang kanatong tanan. No? Ang awit mga igsuon, no, usa kini ka ang purpose sa awit ngano nga dunay awit nga maggiya magapahinomdom kanato sa atong Dios, no? Nagahatag kini og dugang nga mga pagpadasig, dugang nga mga pagpaila sa Ginoo sa atong kinabuhi. Mao kini ang purpose sa awit mga kaigsunan nga religious. Okay. So, ang atong paminawan karon naguluhan kini og sa Dios isugid. No? Sa Dios isugid. Atong paminawon ang mensahe niini kagabi.
Mapasaylo sa Diyos, isugid ang sala. Tunay mga sala, na dili mapasaylo. Isugid ka, Kristo. O kanay masiyanan, na kita may basahon, mutugan kanimo. Atong hinumduman, nga ang Diyos nagatanaw sa atong mga sala. Gitaguan, ug karon panahon na, itugyan ka niya, samtanang di paiyang tugma. Dili kalikayan, o piling may baluan, na kita magpadayon, walay kapagyasan, ayaw lang kaluya, tuod na kaniya, mupasaylo kung sa Diyos, isugid ang sala. Tunay mga sala, na dili mapasaylo. Kay wala isugid ka, Kristo. O kanay kasiyanan, na kita ma-infierno. May basahon, mutugan kanimo. May basahon, mutugan kanimo. Okay, manghigalag mga kaigsunan, welcome back sa atong panag-uban sa atong tulumanon sa tingog sa reformasyon yata sa atong luna sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ako na sa kamo nga gidasig, giagni nga kung kamo na sa inyong puloy-anan karon, unya bakante mo mga kaigsunan, kuhain yung mga Biblia or doon na may papel o ballpen, ato kana nga himuong instrumento mga kaigsunan nga ang atong pagtuon mahimong mas mo ingno nato mga igsuon mas makabenepisyo ta, no, tungod kay ang langtip nga kaisipan mga kaigsuonan dili gyud siya makadaog sa bisan hanap nga agi sa tinta sa ballpen, no, kay di man gyud na malimtan. Naa man gyud na mabasa bisan pa og pila ka makatuigan ang mulabay. So atong giagni ang atong mga higala kung kamo naa sa inyong puloy-anan, pwede ninyo ilista ang mga importanteng punto, mga bersikulo, kapitulo, bersikulo nga atong paggagamiton ining kagabion sa atong pagtuon. Happy watching, welcome sa atong programa kang Brother Nathan Bahinting diya sa may Malita, Davao Occidental. Sa tanan diay nga nagapaminaw karon diha sa may Davao Occidental, diha sa Malita, Donmar, pinagi sa XFM Tagum or XFM Davao City, no? Ang inyong text message atong dawaton mga pangutana unsa pa inyong concern sa 0905-893-5385. Balikon ko, no, ang atong tulay sa atong panag-uban mga kaigsuonan dinhi sa atong programa, ang atong number, ang atong text line 0905-893-5385. Kung kamo dunay mga panginahanglan, pangutana, clarification o dinhi man sa atong programa o sa naka-off air na ta mga kaigsuonan, dawato na to ang inyong mensahe. Labi na gyud dinhi part sa may Malita, no? Andam kaayo na ang atong usa sa mga magbubuhat diha nga mobisita ninyo mga igsuon, no? Labi na kung buot ninyo nga magtuon pa og dugang. So diha sa Malita, diha sa may Donmar,
O bisan pa sa may Jose Abad Santos sa nakapaminaw karon sa XFM Mati usab. Dinis malay-balay, maayong gabi pagbalik kaninyong tanan mga kaigsuonan. Welcome sa atong panag-uban nining taknaa sa kagabhion. Okay, Brother Kevin Rosalia dinhi sa may Davao del Sur. Maayong gabi kanimo kauban sa imuhang kauban karon samtang nag-uban ta sa atong programa. Okay, dinhi na ta mga kaigalaan, mga kaigsuonan sa atong pagtuon. Sa gikaingon ko na ang atong isgutan karon mao ang sinugdanan, kinaiyahan o padulngan sa tao, the origin, nature, and the destiny of man. Ngano nga ato ning isgutan mga higala, mga igsuon, aron nga ma-inspire ta, madasig ta, unsa di ay ang katuyuan sa Dios, unsa ang mga plano sa Ginoo, ngano nga ikaw, ako, ang tao, kinatibuk-an, gilalang sa Dios. Gilalang sa Dios. Although kita makaigsunan na himugso ta through our parents, pero hinumduman na to, ang tanan naa sa pagbulutan sa Ginoo. So, dunay plano ang Dios kanimo, kanako, kanatong tanan, ngano nga niya. Nagpuyo ta niini nga kalibutan mga igsuon o padayon ang atong pagkinabuhi. So, ato nang hisgutan karon na unang-una mga kaigsuonan, hinumduman nato nga espesyal, pinasahi kaayo ang paglalang sa Dios sa tao. Kung atong ibase sa Henesis, Kapitulo 1, mga bersikulo 26 ngadto 28. Ngano nga makaingon ta nga pinasahi mga igsuon, kay gipurma, gilalang ang Dios, gilalang sa Dios ang tao sama sa dagway sa Ginoo, sama sa dagway sa iyang manlalalang. Unlike sa uban nga mga linalang niini nga kalibutan, doon na sila ilahang doon na sila ilang kinaiya, doon na sila kinatibuk-an nga lahi mga igsuon sa tao. Tungod kay ang tao gilalang siya nga gawas nun. Siguro ang ubang mga mananap gawas nun usab sila, uban nga mga linalang, pero ang nakanindot sa tao mga igsuon, doon na siya ay freedom of choice. Doon na siya ay kagawasan kung unsa ang iyahang himuon, unsa iyahang pilion tungod doon na siya pag mga panghuna-huna mga igsuon nga iyang magamit. Subot pasabot gawas nun, no? Doon na siya ay kabuot, bot pasabot, doon na siya paminsar o kita, no? Nga gilalang ang tao, unya ang nakanindot pagyud, gipurma siya suno sa dagway sa Dios. Suno sa dagway sa Dios mga kaigsuonan. Unya ang purpose sa Ginoo ngano nga gilalang niya ang tao aron nga mudugang sa pagdaig paghimaya ngadto sa Dios. Mao ginay katuyuan sa Ginoo mga kaigsuonan sumala pa sa Salmo 8, 4:6 ug Isaias 43 bersikulo 7. Ang tao gilalang sa Dios nga sama sa iyang dagway, doon na siya kaisipan, doon na siya pagbulutan sa iyang kaugalingon, o buot niya nga muhatag og mga pagdaig nganha kaniya nga ingon nga manlalalang mga kaigsuonan. Ang nakadindot pagyud mga higala, mga igsuon, sa dihang gilalang ang tao, no? Sa dihang gilalang ang tao mga kaigsuonan, matud sa Henesis, diha man gyud nato makuha ang work of creation mga kaigsuonan o magisgot ta og paglalang. Diha nato makuha ang katinuoran, no? Nga sinugdanan sa tao. Nga kung atong ibase sa mga teorya sa siyensya karon, nagkalain-lain ang sinugdanan. Pero diha sa Book of Genesis, kung wa pa ninyo mabasa, basahon ninyo na mga igsuon, mao gyud na ang sinugdanan sa tao. Ngano dili lang ang tao, ang kalibutan mismo mga igsuon, no? Tibuok kalibutan lakip na usab ang
naa sa sulod niini. Diha magsugod ang tanan kung atong basahon ang Henesis. Now, ang tao mga kaigsuonan, sa dihang siya gilalang, although nga dili siya mamalatyon, nga gilalang siya, pero dunay kondisyon gihapon nga gihatag ang Dios. No? Gilalang siya nga kung wala lamang siya makalapas sa kondisyon nga gihatag sa Ginoo, wala gyud siya kamatayon ang tao. No? Wala gyud pagkamatay. So, bot pasabot, ang tao, gilalang sa Diyos, nga wala unsa siya kamatayon, pero ubos sa kondisyon mga igsoon. Oh. Ubos sa kondisyon, tungod kay, diha pa lang sa Eden, doon na gihatag nga sugo, or doon na gihatag nga mga kondisyonis ang Diyos, ngadto sa atong unang mga ginikanan. Kung atong basahon, nga mga kondisyon nagisgot sa dili pagkaon, no? Sa dili pagkaon, sa kahoy, sa pag-ila, sa maayo ug daotan. Nga pwede siya mukaon sa tanang bunga sa kahoy, maliban lang adtong kahoy sa pag-ila, sa maayo ug daotan. Usa tos mga kondisyon mga kaigsuonan nga gihatag sa Dios nga kinahanglan masunod sa tao. Kinahanglan masunod sa tao mga kaigsunan aron siya makapadayon sa iyang paglungtad niini nga kalibutan nga walay kamatayon. Subot pasabot mga kaigsunan, everything has a condition. Ang walay pagkamatay nga naa kang Adan ug ni Eva sa dihang sila gilalang sa Dios. Dunay kondisyon. Ang dili pagkaon sa bunga sa kahoy sa pag-ila sa pag-ila sa maayo ug daotan. Pero ang nahitabo mga kaigsuonan, no, ato naman ning gi-summarize, no, una-una. Ang nahitabo mga kaigsuonan kung basahon nato ang Henesis kapitulo 2 versikulo 9, 16, 17 o niya ngadtos 22, ngadtos 24, kung atong basahon na mga igala, mga igsuon, ang disgrasya, ano mo ingon tag disgrasya, kay ang nahitabo mga igsuon, wala nila masunod ang kondisyon nga gihatag sa Dios. Nakasupak sila, nalapas nila, o niya ang nahitabo, mga igala, ang kining mapadayunon nga kinabuhi sa tao nga mulungtad unta to nga walay kinutuban sa diha nga ilang gilapas ang kondisyon sa Dios, kini mga kaigsuonan naputol o nahunong, no, o naputol. Now kabalo ba ta mga igala, mga igsuon, didto sa puloy-anan sa tao sa sinugdan, didto sa Eden, no? Sa Eden man sila gibutang. Gihatagan sila og puloy-anan, kung atong basahon ang Henesis kapitulo 1, kapitulo 2, kapitulo 3, gihatagan sila og puloy-anan. Kapitulo 2, gihatagan sila og puloy-anan nga mao ang Eden, og didto mga kaigsuonan ang usa ka kahoy nga gitawag og kahoy sa kinabuhi. Nga pinagi sa ilahang pagkaon niini mga kaigsuonan sa kahoy sa kinabuhi, magapadayon ang ilang kinabuhi or magalungtad nga dili sila mamatay. Mao pud ni ang kining gihimong instrumento sa Dios nga ang tao sa dihang magkaon sila sa kahoy, si Adan ug si Eva, makakaon sila sa kahoy sa kinabuhi nga nahimutang didto sulod sa Eden, magapadayon sila nga mabuhi o magalungtad ug walay kinutuban mga kaigsuonan ang ilang pagkinabuhi. Kung sila magakaon ni adtong bunga sa kahoy sa kinabuhi. Pero ang isa
kung sila pud mukaon ni atong bunga sa kahoy sa pag-ila sa maayog daotan, ang giingon sa Ginoo, niana nga panahon mamatay gayud kamo. So naa mga kaigsuonan ang kondisyon nga gihatag sa Dios. Kung mukaon sila sa kahoy sa pag-ila sa maayog daotan, matod pa gi-pronounce gyud sa Dios, gihatag gyud, gisulti gyud sa Dios ngadto kanila nga mamatay gayud kamo. Og sa ila pong pagkaon sa kining kahoy sa kinabuhi, magapadayon ang ilahang kinabuhi mga kaigsuonan. Magalungtad sila niining yuta. Mao bitaw nga sa dihang nakakaon sila sa bunga sa kahoy sa pag-ila sa maayog daotan, didto mga higsuon wala na gyud sila tuguti nga makasulod pa sa Garden of Eden tungod kay naa didto ang kahoy sa kinabuhi nga kung sila makakaon nga sila makasasala, mga kaigsuonan mulungtad ang ilahang kinabuhi sa pag-antos tungod kay sila makasasala. Unya makakaon sila sa kahoy sa kinabuhi. So gidumilian na sila sa pagkaon niadto. Human sila nakasala mga igsuon. Ang naka labing kining ingno nato mga kaigsuonan nga napaus-us pagyud ang kahimtang sa tao tungod kay sa dihang gilalang sila sama sa dagway sa Dios, wala kadto nagpasabot sa hitsura lamang nga gawas nun. Lakip na usab ang ilang hunahuna, ang ilang kasing-kasing, o ang ilahang kining kinatibuk-an. Masuno, dunay kaharmonya sa Ginoo. Nawala na mga igsuon, human sila makahimo sa paglapas sa kondisyon nga gihatag sa Ginoo. Sa dili pagkaon, sa bunga sa kahoy sa pag-ila sa maayog daotan. So ang himaya nga ilahang gisulob kadtong naga cover sa ilahang mga kaigsuonan, nagatabon sa ilahang pagka hubo kadtong himaya, bisti sa himaya, nawala usab mga higala, mga kaigsuonan. Subot pasabot, dako kayo og resulta ang ilahang paglapas sa kondisyon nga gihatag sa Dios og ang nahitabo pagyud mga kaigsuonan sumala sa Roma. Kung atong basahon ang Roma 5:12 city, mga higalag mga kaigsuonan diha nagsugod nga ang tao dunay kamatayon. Dunay kamatayon. Nganuman tungod kay ilang gisupak ang kondisyon, ang sugo sa Dios nga gidid-an sila sa pagkaon ni adtong bunga sa kahoy sa pag-ila sa maayog daotan. So muna nga ingon ani na ang atong kahimtang karon mga kahigalaan. Pero sa pagsugod pagyud perti kanindot ang kahimtang sa tao. No? Perti kanindot mga kaigsuonan, dili siya maghago. Although nga mo trabaho siya, pero dili siya maghago nga magpatulo og singot nga dili lang singot ang mutulo usahay luha sa iyang pagpanginabuhi nga kanhi perti kasayon lang ang ilahang kinabuhi didto sulod sa Eden. Apan tungod sa kasalanan, tungod sa paglapas, ang nahitabo mga kaigsuonan, nisulod ang kamatayon, kaya ang bayad sa sala mauman ang kamatayon. So muna gisgutan sa Roma 6 versikulo 23. Pero di na to kalimtan mga higala, mga igsuon, nga kung magisgot tag origin sa tao kita, gilalang gyud ta sa Dios. Wala ta mo tungha lamang mga kaigsuonan nga gituuhan sa uban nga gikan ra sa tanom or gikan ra sa hayop usab ang tao nga nag-evolve sa mga kaigsuonan, wala, dili ka na maoy sinugdana nato nga mga tao, mga kaigsuonan. Bot pasabot, dili insakto ka nang gitudlo, kituuhan sa uban nga mga katawhan,
nga ang tao mga kaigsuonan sumala pa usa lang siya ka mikrobyo o milambo nga mikrobyo or usa siya ka klase sa mananap ilabi na gyud gigamit pa gyud mga kaigsuonan nga ang tao nagagikan sa unggoy, no? Labing napaubos ang tao pero dili mga igsoon. Usa ka tinuboy diha sa paglalang sa Dios ang tao. Originally mga kaigsuonan. O bisan karon. Bisan karon. Ang ato lang kahimtang karon mga higala kung atong ikumparar kaniadto doon na nagyoy dakong kalainan. Pero ang tao sa dihang gilalang sa Dios taas ang iyahang kahimtang. Ubos lamang siya og jutay sa mga anghel. Mao kana ang tao makigsunan sa dihang gilalang sa Dios. Ikaw ug ako. Ubos lamang og jutay sa mga anghel, mga igsuon. Now, ang dagway sa Dios nga naa sa tao mga igsuon, nga matod pagay sa Ginoo, atong lalangon ang tao sumala sa atong dagway. Kini mga kaigsuonan na pa us-us o nawala tungod sa pagpakasala o paglapas sa kondisyon o sugo sa Dios ngadto kanila. Sa dili pagkaon sa bunga sa kahoy sa pag-ila sa maayo ug daotan. Kung atong hunaon-naon gamay lang nga butang mga kaigsuonan. Pero ang Dios muhatag og pagbasihan o pagsukod sa pagkamatinud-anon sa tao dili lamang sa dinagko nga mga butang mga higala. No? Bisan pa sa mga ginagmay lamang nga mga butang. Now, sumala sa usa ka balasahon atod pa dinhi mga igsoon. Ang tao gilalang nga walay misteryo niini. Walay misteryo mga igsoon. Matod pa walay basihan alang sa pagdahom-dahom nga ang tao naglambo pinaagi sa ginagmayng sukod sa pag-uswag gikan sa ubos ra nga porma sa hayop o kinabuhi sa tanom. So, yan naman ang ideya sa uban. Ang tao, nag-evolve siya o naglambo siya gikan sa usa ka gamay nga butang hantod na anam kadako hantod na pormang tao. For how many thousand of years? No? Unya, doon na po'y gikan siya sa tanom, o sa katanom, dayon nagdako ang tanom, hantod na develop, nag-evolve ang tanom, nahimong tao kadugayan. Dili mga kaigsuonan. Ang tao, matod pa mga higala, hilabihan ka matinguhaon sa pagwagtang sa Dios gikan sa kahalangdon. Diha sa universo nga ilang gipaubos ang tao og nagtikas kaniya sa dignidad sa iyang sinugdan. So mao kini karon ang nasabtan sa kadaghanan nga mga tao sa tibuok kalibutan. Mingon tag kadaghanan makigsunan tungod kay taas nga porsyento sa mga tao karon. Ang uban nagtuo Ginoo pero dunay pagduha-duha kung ang tao bagyod gilalang bagyod sa Dios. Labaw na sa wala magtuog Dios mga igsoon. Pero baliko na to matud pa ang paglalang sa Dios walay kining halong misteryo mga kaigsunan. Ang tao sa diyang gilalang sa Dios, gilalang siya, tao na siya. Walay pag-uswag nga gikan siya sa gamay nga usa ka matang hantod nahimo siyang tao. Kana usa ka pag-degrade sa kahimtang sa tao nato. Gipaubos. Ngani baliko na to ang tao gihimo ubos lamang og jutay sa mga anghel. Pero kung ingnon nga ang tao gikan sa unggoy, gikan sa usa ka tanom, napaubos mga kaigsunan.
So, buot ang Dios nga atong tuuhan, dili lang sa pagtuo mga kaigsuonan, kundi ato pag yung kinabuhian kana nga pagtuo nga kita usa ka linalang sa Dios nga pinasahi. No? Pinasahi mga igsuon. Tagaan natog bili ang atong kinabuhi mga higala. Kay kini bililhon atubangan sa Ginoo. Ngani bisan tuod ang tao mga higala mga kaigsuonan na ilalom ang gyud sa kasalanan tungod pud lagi kay nahitabo man gyud nga nakasala ang atong unang mga ginikanan. Pero wala gibiyaan sa Dios. Ngani wala gyud natuman ang gisulti sa Ginoo nga sa dihang mukaon kamo sa bunga ni ining maong kahoy, mamatay gayud kamo. Wala matuman mga igsuon ngano man. Diha na nang panahon na doon na dayoy plano sa kaluwasan. Oh, plano sa kaluwasan. Oh. Sumala pa sa usa ka basahon mga kaigsuonan nag-ingon, ang kinabuhing dayon nga gisaad sa tao ilalom sa kondisyon sa pagtuman naputol tungod sa paglapas. Pero kung wala to sila mulapas mga kaigsuonan, mga higala, wala gito'y kamatayon si Adan o si Iba o kita sa atong panahon. Kung naabtan man ta ni ana nga kahimtang. Apan tungod kay doon na may paglapas sa kondisyon. No, naputol ka na mga higala. Si Adan dili makahatag ngadto sa iyang kaliwatan ni anang wala diha kaniya. Ug wala untay paglaom alang sa nahulog nga rasa kung ang Diyos wala pa pinagi sa sakripisyo ni sa iyang anak magdala sa kinabuhing dayon sa ilang ang ilang maabot. O tinuod ni mga igsuon. Tinuod ni. Nga sa diyang ang tao nakasala kamatayon na gyud ang iyahang padulngan, ang iyang destinasyon. Pero, tungod og pinaagi sa sakripisyo ni Ginoong Hesus, ang tao doon na pa'y paglaom nga makaambit sa gihapon sa gitawag og kinabuhing dayon. Walay laing paagi mga kaigsuonan. Walay laing paagi nga ang tao makaambit pa siya sa kinabuhing dayon, pinaagi lamang sa kaluwasan o pagsakripisyo sa atong Ginoong Hesukristo. Kaya ang tao wala na gyud mahimo sa iyang kaugalingon. No? Kita mga kaigsuonan wala na tay mahimo nga mabalik pa diha nato ang kadto nga kondisyon nga malungtaron nga kinabuhi. Kinabuhi nga walay pagkatapos. Nganuman sa pag-anak pa lang nato mga kaigsuonan, no, sa gisultis bala ang kasulatan. Salmo 51 bersikulo 5. Ani karon ako natawo sa kasalanan ug sa sala gipanamkon ako sa akong inahan. So nga na ang kahimtang nato. Sa pagpakatao pa lang nato o sa pagpakatao sa atong mga ginikanan, pagpanamkon pa lang mga kaigsuonan, naa na ang kasalanan. So wala na gyud tay paglaom nga makaambit pa sa kinabuhi nga malungtaron o kinabuhing dayon. Ha? Ngani ang Marcos City 20:23 nag-ingon, og siya miingon, ang nagagula sa tao kana mahugaw sa tao. Kay gikan sa sulod sa kasing-kasing sa mga tao manggula ang mangilad nga mga hunahuna, ang mga pakigilawas, ang mga pagpangawat, ang mga pagbugno o pagbuno, pagpatay, ang mga pagpanapaw, ang mga kahikaw, ang mga pagkadautan, paglimpong, kaulag, ang daotang tinanawan, pagpasipala, pagpalabi-labi, binuang, nga tanan kining dautan nga mga butang sa sulod nagagikan og makahugaw sa tao. So asa gikan mga kaigsuonan? Diri na mismo sa sulod nato. So buot pasabot na tao ta mga higala nakaambit ta sa kasalanan. Na tao ta nga mga makasasala. So ingana ang atong kahimtang.
Pero sa sinugdan, balikan na to, gilalang ang tao sama sa dagway sa Dios. Outward and inward sa iyang kinabuhi. Iyang kasing-kasing, iyang una-una, no? Ang iya hapong panagway, suno gyud sa pagka-Diyos nun. Pero tungod lagi sa sala, pagsulod sa sala mga kaigsuonan, mauna niya ang atong kahimtang karon. Pasalamat lang ta mga higala. Bisan niini nga kahimtang nato karon, doon na tayo paglaom. Doon na tayo paglaom mga kaigsuonan. Kung atong masabtan ang plano sa Ginoo sa pagluwas. Ang plano sa kaluwasan. Kung dili na to na masabtan, dili na to na dawaton mga kaigsuonan, ang atong destinasyon usa lang yun. Mao ang bayad sa sala nga mao ang kamatayon. Kay kung dili ta mahawa sa sala, dili ta maluwas gikan ini, ang bayad sa mga sala nga atong nahimo mao gyud ang kamatayon, silot kamatayon. Pero pasalamat ta makigsunan dunay dakong paglaom nga buot sa Dios nga atong maambitan. Aton ni maisgutan unya sa pagpadayon. Now ang Jeremias 17 bersikulo 9 mga kaigsunan, dugang pa aron gyud maila nato ang atong kinaiya, ang atong kaugalingon ba nining kahimtang karon. Dili naman nato maikumpara ang atong kaugalingon sa panahon ni Adan ug ni Eva. So diyang sila gilalang. Nganuman, naa naman nato ang pagkadaotan. Ngani, sa Jeremias 17:9 nag-ingon, ang kasing-kasing malimbungon labaw sa tanang mga butang. O gilabihan gayud pagkadaotan, kinsa ang makasusi niini. Bisan pa ang atong kasing-kasing, ang atong huna-una mga kaigsuonan. Naa na ang kining daotan nga huna-huna sa tao. Malimbungon nga huna-huna sa tao. Busa, higalang og isuon mo na ni ang kahimtang nato karon. Nga kinahanglan pamalandong nato kung unsa ang destinasyon kung magpabilin ta nga ingon ani. So duha ka padulngan sa tao ang naa karon sa atong kinabuhi mga higala, mga igsuon. Sa pagkakaron, naa ta sa kahimtang nga diin ang atong kinabuhi mga kaigsuonan kinahanglan maluwas. Kung wala pa nato ni masinatii, no? Maluwas gikan sa pagkadautan, maluwas gikan sa pagka makasasala, kaulipnan sa sala. Mao ni ang buot sa Dios nga atong masinatian mga higala, mga igsuon. Matud pa, ang mga tawhanong binuhat, mahimong gawas nun sa sala, ang kinaiya sa Dios mahimong mapasiguli kanila, og sila makahimo sa pagbakwi sa ilang orihinal nga kahimtang atubangan sa Dios. Dunay paglaom mga igsoon. No? Dunay paglaom. Pero dili sa atong kaugalingon. Dili sa atong kaugalingon mga kaigsuonan. Mao gani ang Mateo 5 bersikulo 48 naghatag nato og paglaom nganuman. Ang bersikulo nagkanayon, busa magpahingpit kamo, ingon nga hingpit ang inyong amahan nga langit nun. But pasabot mga kaigsuonan, doon na pa di ay tay kahigayunan, doon na tay paglaom, nga din mahibalik kadtong kanhi nga orihinal, nga kahimtang sa tao nga naa kang Adan og ni Eva. Bisan tuod, ni atakaron sa atong kahimtang sa pagka makasasala. Ni atakaron sa napaubos nga kahimtang sa tao tungod sa sala. Pero doon na dito paglaom mga kaigsuonan nga mapabalik ang kanhi nga hingpit nga kahimtang sa tao sama sa atong unang magaginikanan. Pinaagi lamang kang Ginoong Hesukristo. Walay laing paagi mga kaigsuonan. Pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo nga maoy kaluoy sa Dios, grasya sa Dios nga kita mapasiguli
sa kanhi niya nga kahimtang. Matod pa mga kaigsuonan, Roma 3:23 ngadtos 26 ato ning basahon. Kaya ang tanan na nagpakasala og nawad-an sa himaya sa Dios, mao ni ang atong kahimtang karon tanan, walay exempted. Unsa ka man ka matarong sa imong una-una, pero lakip nahiapil tan niini. Kaya ang tanan na nagpakasala og nawad-an sa himaya sa Dios. Ingon nga gipakamatarong sila sa walay bayad tungod sa iyang grasya pinaagi sa pagtubos nga naa kang Kristo Hesus. Mao ni mga kaigsuonan ang atong paglaom. Himo kitang matarong. Himuon kitang matarong sa Dios. O kana grasya pinaagi sa pagtubos sa atong Ginoong Hesukristo. Nga gipadayag sa Dios nga halad sa pagpasiguli pinaagi sa pagtuo sa iyang dugo, sa pagpahayag sa iyang pagkamatarong tungod kay gisayloan niya ang mga sala nga nangabuhat kaniadto tungod sa pagpailob sa Dios. Aron sa pagpadayag sa iyang pagkamatarong niining panahona nga siya maoy matarong sa iyang kaugalingon ug ang magpapamatarong niadtong adunay pagtuo kang Ginoong Hesus. So hinaot nga masabtan nato ni mga higala, mga igsuon. Kita sa atong kaugalingon walay paglaom. Kita sa atong kaugalingon na ulipon sa kasing-kasing nga unsa nga klaseng kasing-kasing malimbungon, makasasala daotan. Ang atong kinatibuk-an mga kaigsuonan nga sulod sa atong kaugalingon daotan. Wala gyoy maayo. Pero doon na tayo paglaom tungod sa atong Ginoong Hesukristo. No? Tungod sa atong Ginoong Hesukristo, siya mao ang pagkamatarong nga diin ihatag atong mabatnan gikan sa Dios nga kinihatag. No? Walay bayad ang gisgutan mga higala. No? Walay bayad. Buhat 4 bersikulo 12 nag-ingon, og diha sa lain walay kaluwasan gikan sa bisan kinsa. Walay lain nga ngalan sa ilalom sa langit nga naghatag sa tiliwala sa mga tao nga diha kaniya mga luwas kita. So mo ni mga kaigsuonan ang kahimtang nato ngano nga angay natong mahibaluan nga kitang tanan di ay dunay dakong paglaom, dunay dakong kahigayunan nga mapasiguli ang kanhi nga pagka Dios nun, kanhi nga kinaiya sa tao, kanhi nga kahimtang sa tao, ngano nga doon natay paglaom tungod sa atong Ginoong Hesukristo. Tungod sa kaluwasan nga iyang gitanyag kanato pinaagi sa grasya diha sa atong Ginoong Hesukristo. So mga higala, mga kaigsuonan, usa pa ang kini ka pagpahinumdom o paghatag og dugang nga inspirasyon sa atong matag-usa kanato nga dunat kitay dapat pilion nga destinasyon. No? Dili ta magpabilin nga nahulog sa kasalanan, dili ta magpabilin diha sa pagpakasala, kundi dawaton nato ang gitanyag nga kaluwasan sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo ingon nga gasa or grasya. So, sa sunod nato nga panag-uban makigsunan atong ipadayon kung unsa ang mga dapat pa natong hingsayran mga kaigsunan. Aron nga mas matugkad nato ang plano sa Ginoo ngano nga kita iyang gilalang niining kalibutana. Nga bisan kita nahulog sa kasalanan, aduna patay dakong paglaom ni anang pagpasiguli nga giplano sa Dios sa iyang mga linalang. So sa ngalan sa Seventh-day Adventist Reform Movement sa atong panag-uban niining kagabion, ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Daghan kaayong salamat sa inyohang pagpakig-uban kanato. Og
Sa ngalan sa atong sponsor, kang Doc Remelito Oy, sa atong General Manager, si Edwin Garing, o sa atong mga technicians, ang Diyos magapanalangin o magauban ka nato niini nga kagabion. God bless kanatong tanan.